Ay, kani may guma. Puno-puno ang bagol oh. Paldo-paldo jud ko ani, pizza uno na ako ni baligya kay para dagan-dagan pa pud ang hulugan niya. Paldo-paldo ang kwarta. Asa naman tong dalan aning dapita oy? Nakalimot man ko, dugay man ko kuha kabalik aning dalan gud. Ay, pwede mangutana? Uy, asa ka? Kinsa de ka? Aw, pwede mangutana? Kaila ka ni Maureen de la Torre? Ay, bawal mo charge. Wa mi kurente. Anak ko ba, kaila ba ka ni Maureen de la Torre? Wala lagi may kurente. Unsa man ka, di ka kadungog? Ay, nangasid ko kay murag nidalugdog kaulanon ba? Wa man ay kakaila ni Maureen de la Torre. Oh, wala lagi. Pero kaila ka nga Ron Ejanon? Ro, ha? Unsa? Ron Ejanon, kaila ba ka? Ay, si Ronron. Oh, kaila. Asa kitong dalan paingon sa ila ha? Ah, turon. Asa man imong turon na maligya kag turon? Anak ko ba, asa ang dalan paingon ila Ronron? Aw, oh. Niadto ko kahapon. Asa ang dalan paingon ila Ronron ba? Ambot nimo oy, di ka kadungog, makalagot. Gaw! Hanapin na ka? Isa man eh. Ganihar ako nangita nimo ba? Kuha na siyang bata eh. Kuha sa tabi. Nangutana ko sa iya ha ba kung asa inyo ha. Murag di man ay kadungog ning bayhana ni. Og makiistorya ka na abdang kag siyam-siyam. Nak ayaw na. Ron, kaila day mo? Ay oo, dati man nung silingan. Bago ra ko nakali ba? Kung saan man si Ron Ron diya? Ron! Teka tekaran diya. Ay, sa ni kay Mato kog sentro ba niya? Kasangit pud kadali diri kay sa istorya pud mi ba? Ron, nakay kuan nimo ba tuyo? Unsa man? Kuan. Asa na day si Morin? Ron, naglibog na ko arang bayhana ba? Ganihara na, maki-charge sa mo, anyo wa mi kurente. Ya karon, mangita na pug chlorine. Ato sa ko, muna ko ninyo. Sige. Tama diya. Amping-amping ko ra. Hoy, hoy, hoy! Asa man ka? Og tawag pug ka, mura pug ka kailas kuwa. Ayan na, sige, agi-agi diri ba oh? Sa una oben ni dalan, karon himuan nagdalan. Ano, imong yuta ni dire. Igor ra ba ka nanaping pud dire. Unsay arte? For your information, dili ko arte ha. Okay pa naman makigistorya nimo kay di ka kasabot. Unyag bagnot, wa kay labot, kay anad ko og bagnot. Kay mag-ilok kag bunot. Kay diya po di ka kasabot. Balik dire kay kanay mong ulo, mahurot ko naglabnot. Isuga ana niya uy. Mo na siya masabtan murag yang kuan ba yang dunggan murag dili diferensya murag daghan og kuan. But lang. Mulaw sunta ko sa inyo ba? Naman kasi Morin dito. Oo, nara dito. Tara. Ta. Hoy, asa mo? Ron, asa mo? Adto mis balay di ara ka. Ah, manugway baka? Ay, excuse me. Na, kita kag babae diri nga ni Agi nga nang naidala bata? Baka? Sila Ron man to. Manugway dag baka. Dili baka ang bot pasabot nako, naabay babae ni Agi diri nga nagdala gamayng bata. Aw, bago lamong ginagamit oy. Dili lata. Naa guro kay something. Katol gani kaayo, nakalimot kog jacket. Daghan kay sampiring. Wa jud ko masayop. Murag naayog kay something ba. Aw, okay ra oy. Nagkasinabot ani. Mulargo na lang guro ko ani kay murag makig-istorya ko ani daghan na mag litra o mga pang-istorya di masabtan. Nya, aris ako. Ay, pasensya kayo. Wag yung ko'y sako. Ay, ambot sa imuha pasagad ra jud kag tubag. Na, samot, wa pug ko'y sakubag. Katawa bang kunin mo, oy? Aris ako, sorry kayo ha, sa disturbo. Tiwas na diag panaping. Ha? Si Ronron manugway baka. Siya manugway giring. Basta, ito. Adto na ko des kanto be. Basin daghag tao. Oh. Nagunsa man ka diha? Asa man ang imong iring? Mairing ka karon. Nagulat ko sa kong asawa, dugay kayo. Sawa? Wa may sawa dire. Banakon may daghan dire. Pwede mo hawa na lang ka sa kong atubangan. Na. Mao na ilisod. Di gyud na madakpan. Madakpan bitaw, basig mapuno ko ni moron ah. Basig katilaw kag isa ka litra. Kubra? Ah, minus ang kubra dire. Usa naman ang pagdungog ni mo, oy. Ikaw ba? Pasagad ra yung kag yawit. Ay na, di ko pasalig oy. Di na madalag pingwit. Lakaw na ko dito kung asa ka moadto kay basig. Na. Aw. Sige ba? Ubaran sa taka dire kay makakay kauban dire. Anak ko, lakaw na. Wa ko naingon nga diri ka moadto. Lakaw dito ba? Uy. Nagunsa man mong duha diya, love? Ganira ko nangita nimo, nagulat ko dire, di pod mo lakaw ning bayhana ni nga di masabtang istorya. Oy, naray mong gipangita oh. Ganiha ra ni nagulat nimo. Tara. Mag-istorya man ka nang di kasabot. Tara na ba? Istorya man di kasabot. Ya, sige, dire sa mi kay uli sa mi sa balay. Kani, unsa kay gihatag niya sa kuano kay paubanon man kuno silang balay.